Pahimangno sa mga nagmaneho og sakyanan nga mag-amping aron malikay sa disgrasya. Ni PUJ ug tourist van ang nagkabangga sa dakbayan sa Subo nga misangpot sa pagkaangol sa ubay-ubay nga mga tao. Ani ang report ni Alan Domingo. Mao kini ang video nga kuha ni Angela Tiana sa natabong disgrasya pasado alas 2 karong hapon sa Osmeña Boulevard corner, Lapu-Lapu Street, Cebu City. Tungod sa kakusog sa impact, nabuak ang bildo o nadanyos ang dong sa tourist van samtang ang PUJ nidiretso og mibangga sa haligi sa usa ka edipisyo. Daling nakaresponde ang Cebu City Disaster Reduction and Management Office personnel nga may riskyo sa mga sakay sa van kinsa gidala usab sa tambalanan. Samtang sa kuha sa CCTV, makita nga mingaw ang karsada. Kusog ang dagan sa PUJ samtang normal speed ang tourist van ug nag-abot ang duha ka masakyanan sa intersection. Makita nga adunay tawo nga nahulog gikan sa PUJ samtang makita usab ang mga nanggimok nga pasahero sulod sa van. Makita usab nga pulos naka-blink o gidisable ang traffic light sa dapit. Gikuhaan pa og detalye sa Balitang Bisdak ang Traffic Enforcement Unit mahitungod sa insidente. Pahimangno sa mga motorista nga dili mo kumpiyansa bisan hapsay o walay sami ang karsada panahon sa holiday kay posibleng musangpot kini sa ingon niini nga disgrasya. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.